Upat ka mga pulis sa Mualboal Police Station ang gireklamo ng ulata sa sa 38 anyos nga lalaki. Reklamante o mga pulis nag-atubang sa buhatan sa Provincial Investigation and Detective Management Branch kung PDI or IMB sa Cebu Provincial Police Office karong hapon. Alang sa detalye, adunay live update si Luan Mirondina. May Bob, inay mo pa matuod sa iyang reklamo. Batok sa upat ka mga sakop sa Mualboal Police, ang reklamanteng si Renante Bani misuway hinuon pagpakigareglo sa kapulisan aron ipahunong ang kasong malicious mischief o assault kaniya. Disado nga migawas sa buhatan sa Provincial Investigation and Detective Management Branch kon PIDMB ang 38 anyos nga si Renante Bani. Nagmakuli kini paghatag og detalye sa nahitabong pagpakigatubang niya sa upat ka mga sakop sa Mualboal Police uban ang hepe sa PIDMB nga si Police Chief Inspector Fructuoso Lim. Apan iyang giangkon nga nadismaya siya tungod kay way nakabot nga kalambuan. Sa hepe sa PIDMB, misuway paghangyo si Bani nga ipahunong ang direct assault ug malicious mischief bato kaniya nga napasaka na nila ni PO3 Nino Ferolino, PO3 Ramon Chinel, PO3 Stewart Bayang ug PO1 Ronel Kinain niadtong Hulyo 22. Subay kini sa gingong pagsukol ni Bani sa upat ka mga pulis nga misikop kaniya sulod sa Basdiot Elementary School niadtong Hulyo 21 sa alas buntag. Matod ni PO3 Ferolino, may reklamo ang hinigugma ni Bani nga gibuak niya ang iyang cellphone sa ilang panaglalis og nabunog ang tuong mata ni ini nuot sa pagnunot sa pag-inilugay sa cellphone. Ang upat ka mga pulis nagdumili pagbakwi sa napasaka na nila nga kaso batok ni Bani. So sa pagkakaron Bob, naglaraw si Bani nga mangita og abogado aron na tun-an ang kaso nga iyang ipasaka batok sa upat ka mga pulis nga sakop sa Mualboal Police Station. So far Bob, mo ang kini ang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa gawas. Bob. Thank you so much, Mai, sa imong live update.